So atong isa-isay kani, isa-isay naman ni Kunsel Butchok. Ang history ginaning relana, ang gaabri ni Adi, ang atong former gobernador kaniadto si Gani Amatong. Oh. Giabrihan ni sa Gani Amatong pero wala na abot ri. Ang abri diha ra kutos babaw. Ito ra. So wala man kaabot na. So napulihan siya ni sa laing administrasyon sa mga Lando Yebes na ikalimtan. Wala gitiwas. Naabot si gobernador. Siyempre, ipadayon niya sa maayo, naghihimo sa ni Amatong. Iyang blastingan niya para maabri niya, di ba? Oo. Giabri niya para makalahos kita. Muna gihimo ni Bertoy, then gi-scripan, gipison. Pero katong panahon na wala pa man tutoy budget na para mo siminto. Ang budget na para di pa po dito sa siminto, mag-blasting pa man. Muna ang budget, mo ito gasto ni gobernador para mo open sa kalsada. Malahos para diretso ni sa pantalan. Pero pasalamat po ta na nakakipon kauban sa gobyerno ang BPWH. Ni sulod mo ito na phase 1 ng simento na nagkantidad ng mga 50 milyones, no? So mo ito sa panahon na sa 2021 na simento sa BPWH karon samtang na simento pag-abos 2022 samtang kamulo paggabuwak si Berto Oidere scriptod na napoy budget ang DPWH na nagkatida ng 100 million. Ito ay phase 2. Pero kay 50 million, di harap makutob. Ang 100 million, wala pa manggipon katiwas. Di ba? Giabrihan pa man eh. So dito patanan. So karon pag-abot ni Congressman Pinpin Uy, siyempre, unsay muli atong tinguha, tulong tinguha na muhata kita o mayong kalsada ninyo. Niadtong Biyernes, Mayo 3, 2024, hingpit na gayud gipailawom sa groundbreaking ceremony ang Diversion Road Construction and Concreting nga mahimo na unyang magdugtong sa pantalan sa Dapitan City sa may Barangay San Vicente padong na sa Barangay Sikaya Bukana, lahos na sa Barangay Sikaya siyudad sa Dipolog nga didto mag-agi sa coastal area. Mao kini ang gipamahayag ni Congressman Pinpin Uy sa unang distrito ng probinsya. Diin mokabat sa 61 milyones ka pesos ang tagana nga pundong salapi alang ini. Si Congressman Pinpin Uy misaysay nga kini nga maong dalan maoy magsumpay sa damgo ni kanhi Gobernador Isagani Amatong og sa iyang amahan nga si kanhi Gobernador Berto Uy. Human ang duha ka mga dagkong lideres ang maoy nagsugod aron nga hingpit na nga mabuslutan ang maong dalan isip laing alternatibo nga ruta gikan sa pantalan sa Dapitan padong sa dakbayan sa Dipolog via Sikaya Bukana. Ang Department of Public Works and Highways kung DPWH may kumpirmar sab sa maong pundong salapi nga 61 milyones ka pesos nga sulod gayud sa tuig 2024 nga General Appropriations Akon GAA ug may hinungdan nga kini sulod na gayud sa administrasyon ni Congressman Pinpin Uy. Sukwahi sa mga gustong gipatuo nga sugilanon sa mga dumadapig ni kanhi Congressman Janjan Alusos nga kini sulod sa iyang pag-andam sa mga salapi sa iyang termino. Hinumduman nga si Alusos wala na gayud makalingkod bisag usa ka segundo isip re-elected congressman ni adtong 2022 tungod sa gipanaog nga desisyon sa Korte Suprema nga mao ang status quo ante-order ug usab may resulta na dayon sa pagproklamar ni Congressman Pinpin Uy isip tinuod nga mananaog sa piniliay sa 2022 ni adtong Nobyembre 2023 gidugok sa mabagang duot sa mga katawhan ang maong kalihukan nga dito gipahigayon sa pribadong luna human gigamitan pagpamulitika sa naglingkod nga kapitan ang maong kalihukan tungod kay wala pahuwama ang congressman sa ilang covered court nga unta ba si kanhi Gobernador Berto Uy pa ang nagpatindog sa maong proyekto. Taliwala inoning maong pipila ka babag na himong nagmabungahon ra gihapon ang maong kalihukan nga gitambungan sab sa mga barangay leaders sa pagpangulo ni Emma Benaventura o Konsehal Butchok Lacchio sa Barangay Sikaya Bukana.